Hello guys! Magluto dito ang atong pamahaw for today's video. And paki-subscribe na lang po sa kong YouTube channel. Salamat! Ang atong lutoon di karon kay Argentina lamang. Yan, painit natin yung ating karahay na itong kaways. Na itom lang na siya. Tungod sa kalayo. Kapoy nagkuskos. Yan. Luto na pala ang ating kanin. Ulam na lang ang kulang. Yan. Dito natin ang ating bombay. Kayo lang na siya. Hantod mo pula. Ang naong sa imong silingan. Nga chismosa. Jaways. Peace. Yan. So, ang bawang. And then, i-separate na to ang Argentina corned beef. Para dali lang siya iprito. Yan. Iprito na. Kayo lang na nato siya. Hantod mawala ang iyahang murag sabaw-sabaw. Pero depende lang po na sa inyo kung paubso ninyong sabaw-sabaw. Kaya kung gusto mo dyan kong uga. Sana all uga. Then, timplahan na itong asin o ang magic syrup. Lasap nyo na ba ang magic? Hearts. Yan, napit na rin siya maano. Then, luto na. Mga onday tanin guys. Di na nga to ang kapi. Di na mawala. Ang sumpay sa tong kinabuhi. And let's pray to God. Thank you for the blessings. Amen. Yan, mga ona data. Diba? Unang kagat yan ni Mommy. Yun lang. Salamat. God bless.